Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Tagan ta sa pagtagad kay ni amans tong sibianan mahigala kung nahinumdo mo niya tong usa ka isyu nato nga ato mga higalang na take ups kahanginan o nga ni atong interviews kahanginan katong usa ka bana mga higala nga gika-report nga matod pa ni unay tulis siyang asawa. Karon ang iyang asawa ni astong sibianan kay gusto niyang tin-awon iyang itinaw ang tanan. Sa atong hatagag kahigayunan ron nga unsa ning hitabo agyod, no? Kung hinumdum ta, ang iyang asawa mao ni ang nagtrabaho sa Angel's Burger. Daghan man ni mga Angel's Burger. Napang ganin ni buy one take one ganin Angel's Burger. So trabaho niyang asawa unya ang iyang bana iya tong gisaaran di ay nga mokuan pizza 29 man to sa Marso, no? Gisaaran nga magsildo unya ya man niya mapada so giapas siya sang bana dito. O pag-apas siyang bana ang background ani mahigala nga gitulis siya sa iyang bana mao ni nang gawas nga report. Mao to nga dakop niya ang bana pagkaugma. Ang kauban ni ining asawa na report man sa pamantalaan gani nanganlan man sa pamantalaan. Kadto si Sheila Carido mao ni supervisor sa Angel's Burger o kadto si kinini ang Angele mao ning asawa. Kay ang bana mga higala mao man tong atong na-interview nga si Alexander Tim Grapa. Niya sa Alexander nangatarungan. Nya di man kuno tutulis tong iya. Niya karon ang problema na nakabitbit mangutog screwdriver. Matod pa niya nga iya man tong gibitbit kuno. Na ato ning tin-awon ang tanan naon sa hitabuan ni. Niya atong tawagan ang pulis ug naon sa nang hitabo agyod. In fairness may galas asawa posible nga dunay ka matuuran, posibleng way ka matuuran, apan posibleng nagpatigbabaw ba ka ang gugma sa asawa nga to siyang bana mo nga iyang tin-awon karong buntaga mga higala ning maong panghitabo. So atong hatagay higayon o unsa gid kining tanan mga kahigalaan para nga ato sad nga ma-clear ang iyang bana nga mo iyang gusto nga ma-clear, no? Okay, das to nga sibianan karon si Angele may buntag nimo. Mang buntag attorney. Oo. Kumusta man ka? Okay ra gyapon attorney bisan nagatubang sa dakong problema. Dako gyud problema in town sa pamilya, no? To attorney. Dakong pagsulay gyud. Oo. So kumusta man ka nagtrabaho pa ka sa Angel's Burger karon? Wala na. Nagtrabaho pa duty ako ugma nya nananghid ko nga dili sa ko mo duty. Dako kining problema hatuod, no, nga ay naning hitabua. Pero unsa man pwede man mo saysayan, unsa man gyud itoy kuan, unsa man gyud ang tinuod nga hitabo. Kay na report man ngadto sa Waterfront Police Station nga gitulis kasi mo bana. Pero unsa man gyud tinuod ani or isip asawa ron posible nakapamalandong na ka kay nahitabo niya itong kuan man March 29, no? Oo. March 29 ya karon kuan na gud ta April 4 na gud ron. So posible taas ng time nga nakahuna ka og unsa unya na-realize nimo siguro ang tanan oron sa ba. So sulti economist imong side karon unsa man gitong hitabo aday nga kining bana na priso para makagawasan tud karon unsa may tinuod gyud nga hitabo niadtong March 29. Anang buntag attorney anang Wednesday na nanghid ko niya nga mo adto ko sa office kay magkuha ko sweldo. Yan na siya nga lang padadi lang ko og kwarta ni sa among silingan nga kauban ako trabaho sad kay wala man siya duty kay ako man siya giyan nga malargo na lang ra ba ko duty gikan ko sa opisina kay duty ko. Dayon siya nga sige padadi na lang ko
sa among silingan nga kauban nako og kwarta para pang konsumo niya. Dayong wa ko kahibaw nga naapod sa day utang. Ya. Nalimot makugpada sa amo ang kauban kay kaning kadali-dali ko kay hapon na kaayo niya malit niya ko sa akong trabaho. Nagpakyaw gani ko atog habal-habal nga time kay di ko gusto malit. Kay mom na ako ang kon sa akong kaugalingon di jud ko ganahan malit sa akong trabaho kay pinangga man ako kung trabaho attorney kay mura bid na gakuha na ga-support na lang yun namo urong panahon na attorney sa akong mga anak sa mga needs sa akong mga anak. Muto nalimot ra jud ko nga wa jud sa akong hunahuna nga wa ko nakapadagid niya na pag duty na nako nitawag na ako tong among silingan siya day imahang bana day ba siya nalimot day kag panik ko hala nalimot ko te. Siya nga murag padung ra ba siya dira. Di motong wala ra sad ko kay bisim naman ko ato kay na may daghang mga customer. Moto pagkataod-taod naabot jud akong bana ato. Mga usang oras naman to naabot? Mga 8:45. 8:45 anang pizza 29. Oo. Okay. Unya, ang sama na hitabo? Mo na to ni ihanggi kuan wa mo ko kabantay niya sa tubangan go sa luyo siya ni kuan sa may portahan. Ihanggi tuktok. Ya. Gigaro-garo ba niya tong kuan portahan niya. Ako na lang giabrihan kay sabaan ko ba kay niya na ba yung mga customer akong giabrihan ni sud siya. Yan siya nga unsa man day atong sabot nga no man ka nagpada ni ko nalimot lagi ko. Ko kay nagapas na ko nga madali ko ba kay malate ko sa trabaho. Moto na siya nga taga ko kwarta be kay kuan ka nang wa koy kaon sikad ganihang udto niya kanang nakahuwam mo daw siya didto niya. Ni ko nga pila daw mong pangayoon siya 500 ni ko dako asad aron 300 ra ko ihatag dapat unta. Ni ko ako sa akong pitaka na gibutang nako sa drawer sa may halina namo. So gipon mo dito sa halina. Akong gipon kay kanang basta wa ko'y sinsiyo nga sa halin nga isukli sa customer kanang akong personal na kwarta mo akong isukli kay total inig inventory na ako inig out na ko total raman tanan ang sales mabalik ra sad ang ako ang kwarta nga personal total raman tanan total raman siya tanan di mo to ni ana siya nga kuwang lagi na lang di lagi na kaigo kay magbayad maghatag pa siya sa kanang utang niya dayon mahatag pa siya og pangtubil sa motor dayon mahatag sad siya og 100 sa iyang manghod lang imong kwan day angga sa may iyong kwan ihang tawag nako lang langga na na so okay moto niya na siya nga kuwang lagi na lang di lagi na kaigo ni ko na asad lagi 500 ako kayo sayangan ko mo naman to nasuko ang kwarta nga 300 nga dapat akong gitunol niya akong gibutang og balik sa drawer giipon sa halin mo naman to nasuko naman siya kay di jud lagi ko muhatag dili jud ko iyang gikuha ang katong kwarta nga akong gibutang sa drawer. Ako pa ganing giilog, man nakailog ko og 100 mo tong 200 da jud yang nada. 200 lagi nada. 200 da jud yang nada. Dayon, iyang gipunit akong cellphone. Mo to ni kuan ko kanang ni akong giilog niya ang cellphone kay ako siya ginan ko ayaw dad ang cellphone kay gamit na ako sa trabaho kay mag-send og report. Gailugay naman man ato sa cellphone attorney ihang gitampok ako ang bukton. Moto nabuy anak ko. Ni mo pa dayon ron ta kog luto ato kay kanang naay customer. Di naman kaisa akong kamot ato kay murag ni aksyog burot dayon ba. Di mo to nakusog din niya pag anak. Nakusog man niya og kuan. Uy, sus Ginoo ko. Nakusog man niya. Di mo to ni anak ko niya na may tanod sa gawas ni anak ko nga ayaw palakta kay nagida akong cellphone niya gisukmag akong kamot. Kaya akong gusto is makuha na balik na akong cellphone bahalag na dani ang 200 basta kay makuha na akong cellphone kay importante na ako nga makasend kog report inig kahuman ako inig inventory kay mo man ni amo ay send man na among report sa sales na mo di moto nakalakaw naman gid siya akong nanghuam ko og cellphone sa kaning sa luyo nga mga kuan sa didto ba akong gikontak akong anak ni ko nga na kanang kontaka akong supervisor kay niari mong papadere gikuan jud ko niya siya nga moto ni chat siya sa mong supervisor moto nga
syempre, asa man day ko mo kuan ato jud ko sa akong supervisor. Kay underman ko niya akong supervisor ato nga time on duty. Di wala naman ko ni akong ni anang mga niya na tong tanod siya nga kuan ka nang ato na lang i-blatter dito day. Di close na ko ang tindahan ni kuy ko sa tanod ni ato may barangay. Yan naman ang tanod nga ano naman ang dito sa barangay wala daw ang guard office. Ang guard personnel. Yan moto niya siya ato na lang sa police. Nya gitanaw nila sa CCTV dito sa barangay. Nana daw mobile dito sa kaning station 1. Di gidana ko sa taga barangay dito sa police. Nya na police nga magpa blatter ka, magpa medical ka kasa ko ang katong burot. Nimo to nagpa-medical ko. Dayon, nitawag na nako akong supervisor siya ti asa ka ni kuda ko hospital dam kay nagpa-medical ko kay mo i-advise. Mo to na siya nga akong kuhaon ang yawite kay akong kuhaon ang report, kuhaon ako ang sales ni ko nga sige dam kanang inventory halang. Dayon ko na ra niya ko istoryahe ra niya ko unsa nakusog day po si Umbana og sukmag imong kuan bukton. Nakusog attorney gyud pero sus Ginoo ko. Ko kay Niburot siya dayon day? Niburot siya dayon attorney. Oo. Di mo to ni pag kuha na to niya na si madam siya nga akong kuhaon ng yawite kay parang makakuan ko dito makasud ko sa tindahan. Oo. Di mo tong giyan niapas akong supervisor ato dito sa hospital. Kaya giko ang yawi niya mo to nagtawgan na imi ni ko nga nya dam naka-inventory ka siya naka-inventory ko napay sobra imong kwarta diri kay naman akong personal nga kwarta didto. Ni kukuha lang tanan akong gamit dam kay akong tuyo ato attorney nighumanutan ako medical mo open ra ko balik maninda ra ko balik nya nana naman si madam anong supervisor nga kuan ka ng ayaw lang pahuway lang sa diri kay basin balikan kasi mong bana. Di moto dito na lang ko niya gastay. Di man gastay mo sa ihang gijutihan sad. Na-duty po niya supervisor. Duty sad. Kuan po ni kanang sa burger kon yapon? Attorney. In just burger kanang imo the hero man imo no? Oo. Kanang iyang gijutihan asa man? Ni sa akong supervisor sa Manalili siya ato nga time. Manalili mo ni imo supervisor kini si Sheila no? Oo. So okay. Dito ka sa Manalili. Dito ko gastay niya. Dayon pagka alas 4 sa kadlawon niya ko nga mobalik na ko dito sa tindahan dam kay manglimpyo. Siya sige paglimpyo dito kay parang makuan ra po dito sa inig mo puli na dito. Siya niya inventoryhan na lang sa dito og usab kay basig na sayo pra daw siya. Di ba to akong gi-inventory og usab akong gi kuan niya kaning gi-text niya ang akong inventory. Yan na siya nako siya nga anapay overtime 45 daw ni ko nga ay ilain lang dam. Di mo to okay ra to mo ang kuan ato conversation ni human niya na siya nga maghuwat lang ko nimo diri sa tindahan kuha lang imong medical dito. Di mo to nibalik ko dito sa ospital niya naman nga pabalikan pagka alas 4 ni mo to siya nga ato na lang ta dito sa pulis kay ang tuyo jud ta namo ato dito sa pulis attorney is mangayo ra ko og kuan kaning kaning protection order. Kay parang dili ka dula kung bana nako. So sa to pa ikaw mismo na kay plano nga manakuyawan gyud kasi umbana. Okay. Syempre dapatan na ba ko niya pero ang ako ra gyud untang kuan ato is protection order ra jud. Dayon mo naman to naabot naman sa kuan. Naabot naman to sa punto nga kaning ang pulis ni ingon na nga asa man dun imong bana kay ni kontak naman ang supervisor na ko atong mga pulis. Pero nagpasalamat raman sad pod ko ato sa mga pulis nga ni kuan ra pod sila dayon sa kaning ni tubag ra pod sila dayon sa ako ang kuan ato nga time. Nagpasalamat ra sad ko kay kuan kanang kuan ra sa nila dayon ko. Yung mo to na kuan akong bana dito na pick up akong bana dito sa MOA. Pagka atong karon nga ikaw mismo sakit man gutong nasa sa tuo nga bukto sa tuo. Sa tuo. Kini kadaghanan ni buhatas yung bana? Dili man attorney. Pero nakasuway na po ka sa una inana. Nakasuway ko niya sa una pero mostly ra magud kami mag-away. Ba. Kasi nanaykan ka og kanang kusog.
Inana. Dili mapud ingon kusog jud kay attorney kanang murag iyara jud iduot ra niya ikuan na niya kay kanang murag masubrahan na pud sa bara sad ba. Dayon pagka taud-taud na magtingog ra sad mi kay mo man ay amo ang kuan jud sa kun di man mi. So, ang imong tuyo nga kuan kini ni ang imong tuyo nga mga kay protection order gid unta. Unta. Kaya nga maproteksyonan ka sa gikan sa imong bana. Pero karon sa mahitabo aron nga maklaro tani no. Pag ingon na nga ipasaka ang bana niya tulis ni hitabo awa ka magdahom nga inay tulis ang inay ipasaka. Kay mananaluoy na pagkakaroon sa bana hinoon. Dili kay ako mga anak mo naman guy ako ang kuan ana attorney kay ni ana naman ako mga anak mapili maasa may mo gusto mo. Kami mga anak mawala or ipadayan si Papa. Di na ako kaya attorney mawala akong mga anak na. Mo ning problema ron nga kuan. Mo ning hitabo aron kuan na. Oo. Kay mo magani kay kung aton tan-aon sa imong istorya murag do nagi problema imong bana kay nakusog mangud pagkakuan na god. Kanang protection order pwede mangita mangayo sa barangay unta ni ana. Nga mga tag protection order nga dili makasud imong bana within 500 meter radius pwede man. Pero si di unta ni ang imong ang kuan police. Unta. Wa ka magdahom nga tulis po nang ilang appeal pasaka. Oo. Okay, so unsa may na kuan day ani kini ni ang 1,200 man toy gipasangil nga nakuha ko no. Pila man ginakuha? Mura gitong 200 attorney. Ako ay gitong personal nga kwarta kay sa report nga kaning sa inventory wala may nakuha, kompleto raman. Ang kuan lang attorney is kaning naka-cause lang gud mi og damage kay na-close ang tindahan why sales ato nga time. Ay na sales gamay lang. Mura gyud nakakuan attorney. Oo. Okay. So morning hitabo aron nya unsa man kana na ang ni aka karon kay gusto nimong tin-aw ni ron unya gusto de ka nga ang imong bana kuan tungod sa mga anak lapod. Dili ako ra sang ka will sad nako attorney kay nangay na magpasaylo nako akong bana. Nangay sa pasaylo. Nangay na siya pasaylo nako nga di na siya mo sa bugos sa kuan kay nadarasad ko no siya po siyang kapungot kay kanang wa siya kaon na ng udto. Masa man way kaon ni bana pagkaudto niya pagkahapon mo to nga wa po siya kaon mo to nga isa kwarta. Oo. Nya inom-inom pa man siya kulapo pod. Ambot nangutang man daw siya attorney. Oh, mo ni problema do ni problema ni mong bana pod gamay. Gamay tingali lang. Mao gina Di lang to attorney. dakon murag gamay do gamay problema. Mao gina attorney. Oo. Murag kuan do na mo na minyo ani mong bana. 23 years na attorney. 23 years. Oo. Sus Ginoo ko. Nya ngano hitabo man nga wa siya trabaho? Nakuan man kanang na experiment o yung lisensya pero human na siya training gahuwat na lang sa iyahang plastic kamuabot. Wala gini ron so kaning ikaw kay ang ato mong gitan-aw ani nga kanunay ning mahitabo inanay ba kay kasagaran na ba mahitabo nya man mawala pod kay mag-away mo nya human mag-uli no inana so kining napasakitan ka dili ni first time nga napasakitan ka Dili. sa imong bana mo na nya mo nang nangay ka protection order gani no. So, okay. So, masabot na to ni Ron, wala ka mo, pag ingon nga tulis ang ipasaka sa bana, naluoy po ka sa bana. Siyempre, attorney. Banda guna na ako niya. Dili pugod tinuod. Nya, ang ano man naon sa mahitabo ang imo supervisor niya, ato ba sa kaagaso, ang ano ni okay man kapag primero? Siya ram, igor ang magukunit niya na ang pulis niya nga kuan ka ng pila dyan nawala ni tanaw ra ko niya siya may nitingog Ang supervisor? kay ako ito nga time as in lutaw blanco sabot Sige ihilak lang kung sa imong kuan ang imong mga anak duha ka buok ni mong anak no sige dili lalim ning kuan na kay siya day kanang nasakitan pud siya in taon kay di ko man sa bana god nya ang problema ani kinini ang ngay sa protection order ang problema ang pulis kay tulis may lay pasaka unsaon ta man god nga naman kuno sa CCTV lagi nagdag screwdriver ning bana nimo ihara man tong gigunitan attorney wala man gyud siya niingon nga kanang moingon nga unsa tulis ni wala man pero kuya wan kan nagdag screwdriver wala sad so sa may mong gusto mahitabo ni ron imong bana mo balik na nimo or ma-prison imong bana sa may mong gusto mahitabo
Dili kay okay naman mi attorney. Wala na may problema. So imo nang gibisita yung bana dito. Ako may magsigat ni pagkaon. So nagpasinsahay mo nga sinsa ka dong priso ka diha. Ako kung siya gainan ni ko nga siya og dili maabot sa punto, dili ka mag-usab, dili wala naabot sa punto nga ingon ani. Kung sige siya gihilak lang saylo ako dili ako mo usab. Sa kisa yun kaunsa ka na ako kapinangganam kay siya gisuwat rang ipadang suwat rin ako kay katuwa ako kasud. Straight to the point. Okay, atong balik-balikan mahigala kini si Angeli, no? Nga niya karon tong sibianan. Ang pirmiro nakuha namang report gud Angeli. In fact, ang mga pulis dito mingon og karon imong gisulti sad nya niburot lagi ng imong bukton. Ikaw kuno may pirmiro yung gusto nga kuan. Kanang ikaw mainteresado nga ipapriso gud imong bana pagsugod. Nya kadto imong supervisor igo na pud nitabang kuno nimo kay naluoy nimo. Tinuod na. Tinuod na siya attorney. Okay, nahadlok kasi yung bana atong panahon na. Mo lagi niya na kung nga kuan ka ng kuan ko protection order kay inana gud anang labi na wala na nakuan siya sa akto. Dili pa magina siya dahil may issue og warrant. At least makakuan ko og protection order, makakuan pa og mga time mga adlaw mga kuan nabasig na posibilidad nga ma-okay ra. Oo, sa ato panahon na gusto ka may protection order, gusto ka nga imba na di na makaduol nimo. Oo. So unsa man gid anak ka pausab nimo sa imong gibati karon tungod na sa inyong mga anak? Oo, attorney. Kay gipapili ka sa mga anak nga kung dili mo magbalik sa imong bana, ang imong mga anak may mawa nimo. Oo, attorney. Nya na ngay naman sa pasaylo na ko akong bana. So tungod na ngay sa pasaylo, mo na nga andam nimo pasayloon. Oo. Siyempre, attorney, tawra ko niya. Siyempre, bana guna na ko. Di ka kuyawan, panalitan pa sa iloon ng bana, mauli yung bana sa inyo, basta niya buhato na po niya balik niyang gihimo nimo. Dili, attorney. Kaya napasakitan na ba ka niya? Dili ba na permirong higayon nga napasakitan ka? Dili, attorney, na kaila mo ko sa kumbana, kung sa dyan siya. Kini mong bana, lugay naman mo ani nga kuan 23 anyos na malimong naminyo anay do na mo duha ka buk anak, no? Oo. Pila to edad sa inyong anak? 15 anyos ang usa? 17 og kuan 22. 22, dagko na maganda imong mga anak. Oo. Pastila ning hitabo O sa man ni, diin man mo nagkakita gani mong bana, silingan mo or taga Negros sa may bana nimo, no? Parehas ra may attorney og lungsod. Himalalod. Oo. Unya, kanana ang sama mo nagkakita mo sa una, classmate mo nimong bana or friends mo daan sa una, silingan mo unsa man kuan na? Dili kuan ra kanang kuan ra sad mi kanang unsa ni ila ra sad mi. Kaila na sad mo. Oo. Damoto nga nagpakasal mo ana imong bana. Oo. Diin man pagkasal sa Dito ra sad sa mo sa Negros. Oo. Sa pare man pagkasal? Pare. Nyan to gigrasyahan mo duha ka mga anak. Oo. Kining yung mga anak to sa Negros na muyo. Tuara dito, katuram sila dito ng eskwela. So karon mura mo na bag-ong magtiayon nga niya mo sa Cebu kamuran duha diri. Oo, kay diri man minanarbaho. So okay. Unya ikaw dugay na ka nanarbaho sa Angel's Burger. Bag-o pa attorney, kuan pa. Kuning mo 6 months pa man siguro kuron. Mo 6 months. Diin man ka nagtrabaho sa una, sa wala pa ka sa Angel's Burger. Wala, narakos bala kay di man masugot akong banang narbaho ko. Ang himong ba na mo security guard? Oo. Nya man expire yang lisensya, no? Nya samtang nagpaabot sa pag-expire sa lisensya mo nang ikaw lang sa nanarbaho. Dili. Wala pa na expire yung lisensya, katrabaho na ko. Okay. Kay ako siyang gihangya gyud nga manarbaho ko kay ang mga bata nagkadagko na pud ang panginahanglanon, dili na makuan ba. Dili na mapasigo gyud, mapermi na lang ma-short ang sweldo kay gasto ba pud kayo nga naa diri sa syudad. So unsa man oras ato panahon na pitsa 29 ingon nga dili ta tudon duty nimo nigi pa duty lang ka. Ay dili attorney, nakahibaw na ko daan anang pagka kuan kanang pagka Tuesday nga padyutihon ko sa mo supervisor anang pagkaugma kay kuwangan mi ba inana ra man na mohangyo ra ba ang supervisor nga ug makuwangan kanang pwede ra mo duty basta day off. Nya ako syempre ganan ba sad pug kung makatrabaho kay income baya sad kay commission based man me. So ang problema ani karon panalitan unsa man kanang dili na day kamo day pasakag kaso sumbana.
Dili na, attorney. Dili na. Yung sa may tabuan nila sa Angel's Burger, basi mingon sila nga na abanti atas may kalakihan ni mo hinon Angeli. So, yung sa may buhaton ni, basi mingon sila nga kuan, kaya sama si umbana pagpangutanan ako, gipapili kuno ka sa Angel's Burger nga, unsa man, ato pa sa kaso, or kung dili, ikaw mo ay mawa sa trabaho. Dili man na, attorney. Oo. Wala man. Okay ra. Okay ra man. Oo. So, ang imo Ang lang... ako ra ganing ako mo resign gani unta kay naulaw na ko sa mga panghitabo ba. Unya? Ni ana man ang kuan nga sayang og mo resign ko kay wala man ko'y record didto. Okay, atong pagtagad ha kay mao lagi ni nga murag nahinay kan hinuon kay ikaw may nangay panabang sa pulis nga gusto nimo nga bawsi mga dining imong kaso di ay no violence against women and children. Unya mga kay protection order. Unya pagpangano protection order ang pulis pod pagdan-aw nila nga dunay screwdriver to nya nakuha ang kwarta na so tan-aw pulis tulis ni. Mo nang wa ka magdahom nga tulis apil pod og kiha. Mo nang naluoy na pud kahinuon simbana. O kadaghan na ka naghatod-hatod dito pagkaon simbana. Itong higayon na nga pagdakop niya, ako siyang gipalitan og pagkaon kay naman siya nako nga lang wa ko'y paniud, wa ko'y pamahaw kay gahuwat ko nimo. Sige. Standby ha katong tawag atong na si Pulaw ron sa atong nga pikas linya dito sa Waterfront Police Station. Atong nga kuag side ang atong kapulisan dito karon o kung sang hitabuan ni ron. Wala naman sa witness kundi na kamo padayon. Nining imong kaso. Pero problema inig nakuha sa CCTV nga gitiunan gyud ka og screwdriver. Wala may CCTV dito sud sa tindahan, attorney. Pero ang katong CCTV sa barangay basin niabot ito. Mo ni problema ni kalakiha. Di man sa tumakwan ang CCTV sa barangay na along the kwan raman to, along the road raman to. Unya, unsa man? Ang kwan lang gyud namo, attorney, ato is ang damages nga nahimo ra gyud kay namagud sa sud sa premises sa company. Mo ni problema ron ha. Ato i-check Paul ron. Ito nga pikas linya. Paul, kumusta da Paul? DYHP RMM Report. Radyoman Attorney Ropel, bagkuhay lang na hinabi ang suspect sa piskal, no? Isa to nga piskal Jeff Del Prado. Piskal Del Prado. Gikuhaan na siya og statement. Gipungutan na siya sa piskal. O niya, gidinay sa suspect ang aligasyon nga doon na itulis na hitabo. CCTV na po yung mga barangay tano diri sa Tihero. Klaro siya, sir, sa CCTV nga nanion ang suspect. Naagi CCTV, wag ko ka siguro. Huwag ba doon ang CCTV? Clear ba? Mamay kuha nila kuha nga, di yun mo kuha. Pero wag may nakita pa so far. Nag-action man siya pag responde na ko. Sana ako siya ganyan na. Uy! Ito may niresponde ani nga tanong. Singanin mo, sir? Duel Distao. So, nagkuhan? Barangay Tano sa Tihero. Kung nakita ka ni action o Ang saan siya gana? Man, akong sina nga. Uy, ito mo na. Motong dito siya gawas. Sakya siya motor, padagan. putlon sa tika kay nasaba diri si Piskal. Yan na po diri si Sheila Carido, Radyo Attorney Ropel at Supervisor. Sinabi ni mo siya Radyo Attorney, si Attorney Ropel mo. Hello, Shell. Shell. Ano? Hello, Shell. Nya unsa may inyong plano sa Angel's Burger gid anang ni Kuan, ni Alexander? Sir, nakadesisyon naman ang mga dagko, sir, nga gihimo ra ko nilang representative nga kasuhan gini si Alexander. Kasuhan gid siya. Para patagam na sa niya siguro, pero unsa man niron ang iyang asawa, ma'am, kay mo dili naman atlas naman siya, ingon man siya nga luoy na kuno sa sambana pod. Wala na po ang desisyon ana, attorney, kay dapat siya manggid untaan na kay siya mo'y na biktima. Unya, siya man po'y nakadesisyon ana sa unang higayon na ipadakop yun niya iyahang bana. Unya, pag-atras niya, attorney, mo na to nga nakadawat na ko tawag ikan sa kadagkuan nga ipadayo na siya. Unsa maghitabo agad ni Ma'am Sheila katong pagsugod gyud kini si Kuan, kini si Angeli may nangayog tabang nimo, no? Permiro? Naka-receive ko og chat kay ako on duty masad ko niya, siya pod on duty pod. Unya naka-receive ko og tawag, naka-receive ko chat sa gikan sa iyang anak, ang iyang account. Nga mo na magpa-rescue ko no iyang mama
kay giunay kuno og tuli, giunay kuno sa iyang papa ang halin kuno gikuha kuno sa kaha. Na moto nga as supervisor niya gibuhat nako ang ngayon akong buhaton ni report ko sa mong area manager dayon gi safety na ko ang tindahan. Ang kaso lang ang chat yang anak naa pa daw siya sa tindahan. Siya mismo naka-move na siya going to barangay. Going to barangay, dayon na police station na siya, then mo to nagpa-medical siya. Dayon, pagkaugma, mo to ari mi police station, siya man sa ningon nga iyang ipadakop ang iyang bana. So tingali na kuan siguro na huwasan na tingali ni Ron kay siya nang po ingon nga maluis siyang mapriso iyang bana. Iya man ang decision maski dito sa tindahan ni anak ko unsa man gyud asa man opisina ka o kuan sa nga ari gid ko na siya police station kay iya gid ko nang ipadakop hugot bakos ko na siya. Ultimo akong pro dito sa Manalili nga mo duty mo puli na ako nakadungog nga siya mismo ningon hugot bakos gid ko na siya nga iyang ipadakop ang iyang bana. So at least ikaw igor ra gani kahintabang li aning hitabuan di ay. O igor ako ni tabang niya nga ma-safety ang iyang trabaho o igor sad ko ni tabang nga safety ang tindahan kay wa man koy mahimo kay gabi na di na ko katawag og rescue nga mo duty wala nga akong klarohon nga ako na lang pong tawag dito sa opisina namo nga para safety ang tanan. Okay, sige sir, so, pero kinsa may witness karon kinsa may naka-execute affidavit na karon kay di man mo execute affidavit ning asawa? Mo gani na nga pag atras niya anak ko nga ikaw na isitol anak dito sa opisina kay ikaw may gusto mo kaso anak. So karon pagda sa fiscal way witness mo karon og maohon ni. Na witness dito ang katong nitabang niya dito ang tanod ug ang guard mo to ni kuan niya kay mo man tinagdala niya sa barangay. So mo ini execute ang affidavit to karon dito. Yan nausab man na iyang una pagka atol sa kuan nga mag-filing na. Kay permiro hugot ba ko sige tamam nga pasaka gyud ning kaso niya karon pa siya nausab. Nausab siya pagka kanato hugot bakos na kuno hugot bakos daw sang siya ipapreso yang bana then pagka after nausab din niya una. Pero pila man gyud kwarta nga nakuha kuno ma'am dito sa kuan sa Hunos. 1 to ang kulang sa iyang kuan sir sa iyang kwarta. 1 to kay ang ingon ko niya nga 200 na may nakuha siyang bana unya iya ko nitong kagulingong kwarta pod nga naa dia sa Hunos. Ang pag-audit sir 1 to ang kulang dito sa kaha sir. Sa kaha gyud nga as in kaha ra gyud siya sir. So sige so dako ni sang kuanonon pa no kay di amo po nagpatabang po namo lagi si Angele unya mo ni ingon siya nga kanang 200 la kuno so mo ni tanawon ning kuana ron ug unsay tinuod gid ani. Naa mo CCTV ani ma'am? Ma'am Sheila? Mo lagi po na problema sir kay inside the store sila nagkagubos sir dapat dili unta nila buhaton. Karon daghan na kay ming na among trabaho nya unsaon man ni sila. Gyud. So mo na ning mahitabo ani ron. Nakabuak pa na sila dito. Supposed to be dili gid sila ka blame sa company kay property man na sa company. So may mga nabuak nila dito ma'am sila. Itlog. Itlog. Way mga baso nga nangabuak. Wala man may mga baso diha. So kini gatong tan-awon din ni gyud kining asawa mo oy pirmiro hugot gyud iyang bakos nga iyang pa sa kaag kaso niyang bana. Nausab na lang ni siya ron. Nausab na lang na siya. Mo lang na naka kuan ba kay siya mo ni decision ana dayon after wala niya hunaw na og maayo bisag daghan kayong nag-convince niya unsa man gyud tinuod ba ni Udili unsa man gyud sigihan siya og istorya sa pulis unsa man gyud ka tinuod sigihan siya ingon ana siya ipadayon. So karon nga napadayon mo na nga siya na poy mo atras noon. Ni atras na noon siya gitagaan siya authorized nga siya mo'y mukiha sa iyang bana kay siya mo'y biktima. Adto gani ko sa opisina as supervisor niya nangayo kog COE niya para makuan dito nga siya mo'y mapasakag kaso sa iyang asawa. Ngano na dugay man ipasakag kaso pod ma'am? Considering nga pizza 29 pa man unta ni nahitabo. Sir? Nganong karon pa man napasaka ang kaso ma'am sila nga pizza 29 pa man nahitabo ni? Pizza 29 niya na pizza 29 niya na address na og
Friday nga pasakaan sa kaso lang that time last minute ni siya, ni withdraw siya. So unsa man gay kaso nga gi-file diha karon sa piskalya? Robbery. Oo. Anya ang kantidad sa ato nakuha nga kwarta nga robbery mo ning 1,200. Oo. Ang katong voucher niya ma'am, na-appeal po din na pasaka? Wala napasaka kay mao man tanay case sa iyang asawa batok sa iyang bana. Mao man gyud nay permiro gyud nga kuano, mao gyud tanay permiro nga mao man gyud tanay tuyo unta niya ma'am, matod pa niya. Oo. Mao tanay tuyo niya attorney dayon mo to nga pag after nga nakahibaw ko nga ni atrasiya mo to ni anak ko niya nga ikaw nay bahala og sitol anak dito sa opisina. Kay nasugdan man na nimo. Ikaw na gyud sitol anak. Sa iyaha man na tanang desisyon. Man na namo kay ako ni support ko niya para ma-aware na nya usap pa sa dili man na moy unang higayon nga nag-away sila sa store. Ikaduha naman na ang pilmiro anak gibato na sa iyang bana ang tindahan og helmet bato niya ang akong tao usa nag-duty na hadlock mo to ni report siya na ako siya gi-warningan nga dili na siya nimo pa naon sa tindahan aware nga dili mo mag-away sa tindahan. Sa una niyang interview ako mo iyang himong dautan. Supposed to be magpasalamat sila kay naa sila dutihan dapat. May trabaho. Pero kami nga nami trabaho nga importante patawag mi sa opisina mo adjust gid mi sa ilang schedule para kami maka-report pud ni. So sa may mahitabo ano niya ma'am makabalik pa ni sa inyong trabaho diha kini sa Angeli? Wala man na siya naman na siya schedule attorney. So sige pa lang sa duty okay ra na siya. Gitagaan naman po na siya schedule. Kay tagaan man ako na siya schedule. Tapos lang, wala lang ako siya gibutang Tipadilla, gibutang na ko siya Gloriga. Kay init pa kayo ang chismis sa Tipadilla, kanang daghan kayong tao mangutana. Bitaw no, sa sakto rasad nga at least imong gipalayo. Gi-aware lang po na nako. Pero ang kuan sa iyang bana ko Telmiro, kay ako lagi daw ko nang hinungdan, ngano daw ko nung sila nag-away sa Pustobidili. Kung instruction niya nga ayaw atong opisina kay ako na bahala ko sa imong sweldo kasi kami mo importante that time. Before the day nga change na ko yung schedule on the record taw na attorney buutin once mahatag na namo inana dili pud mi on the spot. Right pagani ko ana iyang asawa. Naku kay siya nahatag na ko kahasol. Sa pagkatinuod lang. Kaya ako nagtrabaho kong pinarong. Nya sila may nag-create sa problema nila. Karon daghan kay may mahasol. So karon ang inyong management no nahinayat na gyud nga ato nang gining ipasakang kaso. Nahinayat na ang management. Ila lang gud untang ibutang sa lugar na ilang kabastos. Di man gud untagod maingon ana. So dili din ay permirong kanya unsa man ko ma'am dili permirong hitabo nga nag-away sa tindahan unya di pod permirong hitabo nga napasakitan ni siya sa iyang dili sad. Kay iharap po ng istorya nga nakapangayo na daw na siya og protection dito sa Negros. So doon ay problema na din daan pa ni. Di mo gud sa mong sibianan pero tingali og kanang nibati sa kaluoy ba kay iya man gining bana nya doon ay mga anak tali na usab na iyang hunahuna pagkahuman. Manay nakapait dapat unta dili gyud ta mo pagawas o muhimong aksyon nga dili nato kayang barugan. Karon sa iyang gihimong problema wala na ko ikatabang para niya. Kay human akong tabang niya. Igo na ako nahasol na kay kog maayo. So unsa may mo mensahe niya ma'am? Naminaw sa nimo karon? Og naminaw man kana ko Angeli. Unta mubalik ka diri sa station imong barugan ang imuhang statement Pilmiro. Kay og ikaw may mukiha sa imong bana then mo file ka anytime pwede nimo maka-request sa pagka o kanus ani mo siya pag-auson. Mao nay Pilmiro nimong statement dapat imo unta nang gibarugan. Pait man god. Ba tay gaayo nimo day pagkatinuod lang. Kung nakay baruganan imo ta nang gibarugan dili unta maingon ani. Tingali og kanang pagsugod adto kuan gyud siya ba kay nahitabo naman din ko na pero karon gibati sa kaluoy siguro sa pagkakaroon na tungod pod sa iya mga anak nga ni apas niya. Inana siguro nahitabo adi ay. Kami ni sabot mi niya unta nga
magtiayon sila mo hatag ra unta ko konsiderar unta dili ra unta mo kanang kuan ako pero siya mo'y nagsugod siya mo'y nag-isog nga iyang ipadakop iyang bana dayon siya ra puy ni atras karon perti na mong hasula sa iyang gibuhat taon. Unya wala siya mo hangyo sa management kadi na lang unta to mo file gyud og kaso batok siyang bana. Mao sad nay pangutana attorney kay akong instruction niya maura to. Adto sa opisina adto dito pangayo dito og unsay imong mahimo. Oo, mo ni siyang kuana. So maapil ka og ka-witness ani ma'am, maapil ka kahasol aning kalakiharon. Apil jud ko kay ako may gitagaag power of attorney nga ako may representative sa Angels Worker. So maapil ka og kuan diha. So karon ang naa diha sa Fiscal's Office, ikaw isip supervisor o ikaw may gisumbungan ani unya kining barangay tanod nga mo nagtabang na nagresponde dito og napay laing witness nga naa diha. So pila ka tanan ang witnesses nato ma'am? Duha, wala man ganito na apil ang customer usa nga hapit na kuanan ko sa iyang bana. Kana kahibaw na sa Angeli ug unsay tinuod attorney. Pero siya lang wala siya baruganan. Ug naapagod siya intaktong baruganan dili siya magpadaog sa iyang underage nga anak. Kaya dapat inahan man siya. Naman siya katungod mo disiplina sa iyang bana ug unsay desisyon niya. Iyang tanang gibarugan. Sa ingon ani karon. Mo na hinayak na hinuon ang management sa pagkakaron. Oo, hinayak man ng management sa pagkakaron. Oo. So pila man tong kwarta nga kwan na uli gyud niya ma'am kay pero dito sa Hunos dito man kuno niya gibutang pod ang iyang pitaka. So nabutang to nga nasagol dito ang kwarta. Ang sulod sa iyang pitaka coins ra 20 pesos. 20 pesos nya bag-o makatong sweldo sa atong panahon na. Ang iyang kwarta attorney diha sa iyang bra niya gibutang iyang ginadala kay aron dili kuno makuha sa iyang bana. Okay. Mismo diha sa akong atubangan sa Manalili alas 2 sa kadlawon ako pa ganin ingon ni kakatul ana naa sa imong bra sa okay ra na kay di ra man nataga kay aron di makita sa akong bana di makuha sa akong bana. So kuno din kayo. So pag audit sa ilang kita adto nga time naay kuwang gyud ang kwarta nga 1,200 sa imong giingon. Oo. Kuwang jud. Kailangan ko mga itlog na nangabuak. Oo, so at least imo nang kuan nga makatestigo ka ng dapita nga doon nagikuwang 1,200 mo nang ingon ka nga mauni ang natulis nito panahon na. Oo. Kaya naglingo-lingo man gud diri in town si kuan. Tingali gibati na kagkaluoy na lang siguro Angeles pagkakaron. Nini hitabua. Di man gud sa anon. Mo nay giingon na dapat responsibilidad sa atong lihok. Pero unang kini ang ikaduhang higayon nga nag-away sa store ma'am pero ikaduhang higayon pasad sa nga nakatugan da nimo. Sa first nga away nila ang uli niya mo ay itugan ako motong ako siyang giwarningan ako siya kay dili ko gusto nga mabastos ang tindahan. Moto nga siguro nga nakaingon iyang bana nga ako kunong gikontrahan iyang asawa supposed to be dili gyud unta sila angayan maingon ana kay blessed kay siya bag-o pa kay siya wa pa siya 5 ka buwan naa sa diha nga area nga mukita og insakto. Pay siya sa iyang pamilya. So parang iyang performance kining asawa okay ra gyud diha sa inyong store no? Okay ra? Ongoing iyang duty okay ra man tala siya nga mag-duty. Wala ra man koy problema sa iyang duty. Mao bitaw niya anak ko niya i-aware imong bana kay dili mo mag-away sa tindahan. Then karon sa pagkahitabo nga niadto siya og opisina bisan ingon ni hatag na ko niyang instruction nga mo na Martes sa buntag ko ni hatag nila instruction nga nay adjustment sa schedule. Mao ni hangyo ko nila tarong. Kay mao ra ginay mabuhat na mo isip supervisor nila na maka-adjust mo silang schedule ug na kami importante mi dito sa opisina. Pero ilahang magikuan kay tungod kuno nako kay akong gipa-duty. Dili man na maoy rason. Trabahante gani ka. Ug unsa instruction sa imong labaw nimo, mo sunod gid ka. Para walay ubot. Pero sila may nag-create sa ilang problema, sila mo'y nagsugod. Karon usab-usab iyang huna-huna.
So na naman gidana naman asa naman ang bana karon ma'am nanas piskalya. Unsa nagpadayon pang inquest proceedings sa ron or unsa naman nahitabo na karon? Man na. Humana. Nya asa naman gidana ang bana karon? Nakay idea diha? Wala ko kakita, attorney. Oo. Okay. So mo na siguro ang mahitabuan di man naminaw man si Angeli nining imong gisultisan ma'am at least nakuha na to sa imong side. So ano sa Angeli tong linya. So Angeli mo na nang kuha na ikaw may nangayog tabang ni Ma'am Sheila de Primero gyud. Nangayog jud ko niyag tabang ato attorney kay syempre siya bay labaw nako. Unya mula gito ang akong tumong ato is kanang protection order ra jud ni anak ko niya nga dam kanang protection order kay dili man na siya dayon makuan ang warrant good. At least protection pero order ikaw mo kuan jud niya mapadakop bana kay tungod nahadlok sa kaso bana. Sa akong kapungot ato nga time attorney, naka sulti jud ko ni ato nga hugot bakos ko. Ya, syempre dili ra ba kay ako may mo decision na ba koy mga anak. Pero dito sa Negros nakapangayo dai kay protection order po dito. Sa una raman to kayo attorney. Sa una. Okay, ang ako ra sad lagi nga di siya makaduol nako kay tungod sa baba. Nga grabe mapasakitan po kaniya sa una dai sa Negros kanangayo man kay protection order. Baba lang. Baba lang. Pero nag-away mo sa store kaduha na dito niyang away diya sa tindahan. Dili attorney itong sa first time nga nahitabo ang motor niya iyang gihando sa kuan kaning sa may tindahan aning kaning karsada kay nasuko siya nga nahubsan siya gasolina. Dayon ang helmet dito ra pud niya gilabay sa iyang motor dili sa tindahan. Kuan so dunay problema imong bana nga mahadlok sa nang uban ba? Mao lagi sa attorney. So patag mo na limba na tingali ini kadali lang. Sa kadali lang siguro mo tagam ni. Unsa may kuan mo ani ron. O dili na ka mo witness dako pug kag factor noon. No pero unsa man panantay mapasakan ning kaso kinahanglan mo piyansa ning kalakiha. Pila man po ikuan na attorney. Mag-agad ni unsay kanana ang recommendations fiscal. So unsa may imong kuan padayon na sa kagtrabaho na lang sa kuan. Dili day pwede attorney nga bayaran na lang namo tong damages nga na kuan nga na-close ang tindahan ato nga time. Kay na naman sa kuan na naman sa piskalya na pasaka ang management di kuan man gyud sila. So unsa man ma'am sila na ana gyud na pasaka na gyud hugot na gyud management sa desisyon nga pasaka gyud dayon ning kaso. Wala na ingon nga dunay settlement na. Pasaka na attorney. Oo. So karon nga na mo sa piskalya wala na unsa man wala na time nga atlas pa ang kaso in so far as the management is concerned sa pagkakaroon. Wala na attorney. Sige so mo follow ng tag procedure aning kalakiharon kung mauhon niya mo padayon na sa siguro kag trabaho ani Angeli kay okay man sa mo trabaho ka imo masanang katungod og witness ka dito dili o manay labot sa imong kwan kay asa man kag padung og kay trabaho total okay naman sa Ma'am Sheila mo padayon kag trabaho gitagaan gyapon kag duty niya. Ang ako attorney good kay mura ko dili ko ka focus mura ko perming blanco kay ako sige ko anong sa mga bata si papa nila makagawas. Mo na nakakuan nimo mo na murag na usab na imong baruganan karon so unsa may imong mensahe ngadto ni Ma'am Sheila nga igo naman sa nitabang din nimo pagsugod ani. Mo gani nagpasalamat kog dako nga ni action siya sa ako ang gihangyo atong panahon na og nangay pukog pasaylo pasensya sa nahitabo nga nakakos mi niya og kahasol. Dam nasayod ko dam mubati ka isip inahandam pero nangay kog pasaylo nimo sa nabuhat namo sala man pud gudto namo nga nag-away mi within the premises sa company. Mga pukog pasaylo nimo dam nga hinaot inyong mapaatras ang kaso tungod lamang sa mga akong mga anak og tingali sa pagkakaroon dili pa siguro madaron tingali ato lang sa kunon siguro ang panahon basta ngadto og mabugnaw ang management tingali inana lang sa pagkakaroon murag init pa sila kayo Angeli in the meantime so ato lang sang i-follow ang proseso aning kalakiharon. Usbo na ako, ikuha na akong representative
sa kumpanya. Isip, pagtahod na ko sa kong kumpanya, wa ko'y laing mahimo, kundi mosunod ra gyud taon. Maura gyud na ako mabuhat sa pagkasaron. Usasad mo nga mo, sunod sa proseso ani. Kaya naalaman gyud ni, na-create naman nimo Angeli. Mona, sa pila ko nag-ingon nimo, dili ba ka magbaso, dili ba ka mausabin mo na, pero wala na, human na. Wala may laing mahimo, kundi imo na lang dawaton, magpaabot og unsay proseso. Moro na akong kaistorya nimo sa pagkakaron. Ayaw na usba ang imong gibuhat nga, on and off ang imong decision, on and off ang imong maistorya, ug unsay mo gawas sa imong baba, imo tanang barugan. Kay wala may mahimong ingon ani, o kita dili ta magpataka. Dili ta magpataka ug unsay atong gibate nga ipagawas. Nga istorya nga dili mao. Maguwang pa man kay kanako. Pero manay imong ikuan sa imong kaugalingon Angeli. Nabutang na siguro sa kananaang wala sultiha kayo niyang kaminyoon siguro ma'am nga naka-partner siya o nana nga dili kayo kuansan siguro. Para mao siguro yung sitwasyon na. So sige Angeli, mo follow lang tag proseso na lang usas pagkakaron niining sitwasyon na. Anyway, kining mohangyo kag settlement tingali nga tungad to pipila ka mga adlaw gikan karon og mabugnaw-bugnaw na lang siguro. So pagkakaron mo init pa man siguro kaayo tungod kay bag-o pa pod ang panghitabo Angeli. Attorney. Yes ma'am. Yes Shell. Gusto ko na ako isulti ni Angeli, attorney. Sige Shell. Sa may mensahe nimo Shell? Angeli, sa imong gibuhat karon, imo pa yung gipadako og maayo. Nagpakahilom na lang pud unta ka, nagpaabot kag instruction og unsa. Maunta na imong gibuhat. Maura ta attorney, salamat. Sige lang Shell no. Kini ni ang sipalit man ng iyang kuan kay nangayo siya og kini ni ang panguan pod, panabang pod unta, no? Pero depende man gud na, labi na in the part sa police. Kaya actually, kung tanaw na to ang technicality, lisod man sad ni. Technical man ni Ma'am Sheila. Pwede man technical gud ang police, kung kuan. Ako lang nag-dribble akong interview, kay ako nakita man gud, ang bana sa niya, murag kinahanglan pong patagmon gamay ba? Pero actually, kini technical ni, wa na yung pasakay kaso dayon ang bana within the time, nga angay pasakay kaso, pwede maigo sa mga police arbitrary detention ba yan So ako lang nag-dribble akong interview kay ako nakita sa diyang bana mo kinahanglan sang patagmon gamay. But actually technical ni sa management po ninyo technical sad mo. Kay dugay naman ning kasuhan, mas 29 pa hantod karon pagidas piskalya. Ako lang nag-dribble akong interview kay nakita nako kini ang bana murag angay sang patagmon gamay kay kana na ang may pagdig mapriso sa kadali sa diha. Kay dunay ko ani. So mo ni siyang sitwasyon, no? Ako nang gitan-aw ang tanan aspect sa balaod ba. Pero ako nang gidribble gamay kay nakita nako nga kini ang bana kinahanglan patagmon sa kini manahapod. So inana na sa siguro. So ikaw Angeli, pwede ka nga kuan na sa. So mo na Ma'am Sheila nga ni dangop ni sa mga sibianan, wala niya gipadako actually. So nganhi siya kay nangayo sa pakitambag kay na blanco siya ba unsa iyang buhaton. So anak lang sa siguro. So in the meantime, naman na siya, follow lang sa tag-procedure siguro sa pagkakaroon, kung mauho na, o niya, ikaw, kinini ang Angeli mo, kung nasa siguro ka, kaya pwede pa man kang itagaan na magkag-duty ni Ma'am Sheila, tanahon lang niya, ito na istoryahon kanon off-air, kung sa sunod nga buhaton, ha? Oo, sige. Ma'am Sheila, salamat kayo sa paghatag ni mong panahon sa DYHP. Sige, attorney. Oo, may buntag. Okay. So, mo ni siya. Actually, kinini ang, ug wala ka mo, o dili ka mo testify ani, ikaw may ligon-ligon nga witness ani, padong nada ning kasuha. Pero sa pagkakaroon, ug na iposiso ngin ani, depende man sa piskal kung tanaw sa piskal way basis, pwede man i-dismiss niya. Pero tanaw niya nga na basis, kay doon ay mga witnesses nga dito, pwede ning mapasakang kaso, prison ning mong bana, unless makakuha mo, magkapiansa mo. Tanaw nun pag pilay piansa. Sumo ni ang hitabo. Pero mo lagi na akong ingon nga kining ba na po na ngayon patagmon kadali. Kay sakit man imong
Bukton. Attorney Ropel. Oh, yes, Paul. Adren Bana. Oh. Okay. Dong Alexander. Alexander. Oh. Hello, Attorney, good morning. Oh, good morning, Alexander. Nya, kumusta naman? Dito naman sa piskalya, unsa may sultis fiskal? Ilalay kong pabango na sa fiscal, Attorney. Unya? Kaya karon pa mo ko nila gi-increase niya. Ito raman kong Sabado na dakpan, Attorney. Dumiya, huibis. Sa narong adlaw, Attorney, karon pa mo ko nila gi-increase. Istorya sa... Kuwisto, sir, no? Kuwisto? Istorya sa fiscal, naalagay ilahang na sila nakuha nga napikas nga lain nga kuan nga testigo daw. Niya hay man testigo nila ron, naana diha. Dia diri sir, attorney niya ang ila bang testigo sa hitabo sa akong asawa, stand na siya. Ha? Sa akto din niya hitabo. Pizza 29 man ni nahitabo ni Alexander, pagkaugma ka nadakpan, no? O, pag-augma, sir, Huibis, Attorney. Huibis. So niagi na ang Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes, karon Martes na. Oh. Karon pa ko nila gi-inquest. Karon pa kag-inquest, pero mao lagi na. Ato lang tan-awon ang proseso ani, kini na Alexander, saan taman nga nahinay ka naman nagpasakang kaso, unya saan taman nagpabadlong masagod ka sa imong asawa lagi. Di imo sa ni bayaran sa ni kadali das presuhan imong gihimo. Mahimo ana, Attorney, o mga ganun hitabo, Attorney. Ngita na naman bugtog na ako ikapyan sa. Kaya saan taman ni ron nga, kano na ang di man ni permirong higayon dahil kuno Alexander nga kini mga asawa nag-away mo sa tindahan god. Wala mo na yung problema, Attorney, kay si Tol Romami, ang ako, nahitabo na nga narabiri ako ang kaso, Attorney. Nadako na hinunin mong kaso ron. Mabitaw ni Alibo na tingala dito ko kay ang purpose akong asawa unta nga mga isang protection. Para lang daw madipinsahan siya, hindi ko kaduol nga. Blind akong asawa, Attorney, kung silang mga nadala ba ni kasi nakasuksok aning sila, ma'am sila, o kasi nakasuksok aning niya nga nganong kailan na hinuon ko og rabiri nga nag-away, naglalis sa mga asawa niya, ako asawa. Sisol mami, Attorney, may problema. Naluoy ganito mga asawa, mamutisig hatod og pagkaon ako taon diri. Yung asawa man ni ron, panalitan o ibutan ta lang is pagkakaroon, o takibaw pag usawan itong pag-evaluate fiscal. Sa man, humana ka og inquest diya? Yan ha, ang fiscal diya ron? Wala, video ko. Pag ikaw may gida sa fiscal, video call lang ka? Oo, video call ra di pag klaro kung istorya na ko madung dinero kay signal ba sapi ang signal. Di klaro basta ni tando lang kakalit adto maklaro to. Nya nakatando ka nga ikaw may nanulis. Wala Attorney, wa ko mo ingon nga nanulis ko ni adto lang ko nangayo ko kwarta sa akong asawa mo ra gini pinakatinuod Attorney. Gusto na kaya Attorney. Guarda ko niya hibaw ko sa ibalaod niya. Kanang tinuod ra mo ito istorya dili nang bahatan tag sala nga wala to mabuhat. Tangil. Pero mo gini ang imong problema ron imong asawa nga kuan nagka inalay niya na adto na hinon ka napunta na hinon ka ganis dako hinon kaso ni kalakiha murag na kuan hinon ka ni ron. Dako ni problema ha hinon nimo. Mabitaw Attorney nalibog ko nga away ra naabot ang hinon ni Rabiri hinon ang pamasangil nako. Yung saon taman ni ron nga kuan man, di ayo mong asawa ra ba naminaw ra ba nimo ron? O sa may mong mensahe sa mga asawa? Murag. Hibaw na sa tanan sa aksuang mga kuan na to lang, nangayon nagsuryan na ni Attorney. Kumusab, murag to nakaingon. Ang ako lang dito, mahayan sa nako ng ano isang padala, maingon lang sa hilom na lang po ko para di na po mataas sa istorya. Diyan mo ko asawa. Sa man to, nagsugod gito sa kanang wa mapadala. Di, na, pila may imong na, ikaw Angeli, na kay kwarta to panahon na. Pero imong wa man, di mo nibutang sa, dito sa drawer, dito man din mo butang sa imong bra itong panahon na ko, no? Dili, Attorney, akong sweldo jud ato, Attorney, is 5,400. Akong gibutang sa ako ang brato is 4,000. Ang the rest nga sobra nga, kaning gipkuan ako plete sa
habal-habal na anak ko gibutang sa drawer kay didto ang mga sinsiyo na naman ko'y coins tag piso balik 200 mo ganito giuli ni Damshila na ko ato nga time pag-apas na ko niya sa Manalili nga excess nga kwarta sa ako ang sales pag inventory niya pila may giuli 200 pesos puro tag piso kay mo mato ang nagpasinsiyo na magkukuatog tag piso ato attorney nga time kay parang nako ikasukli-sukli kay need jud na mo ang tag piso. Sa may kauban nimo sa burgiran at the time. Ikaw ra usa? Ako ra kay tagsaraman ang crew gyud kada kuan di man pwede tagurha. Usa-usa ra ning crew ana? Usa-usa ra man. Usually kanang tibok gabi unsa may mong duty na 7 to 7. 7 to 7 pila may mahalin ana ni ka 7 o'clock in the morning. Depende sa sales attorney kay hinay man napoy kusog depende ra jud sa panahon. So panalitan og inanang kusog pila may mahalin? Og kusog nara gyud siya sa 8 9 ana 9,000. Magdepende jud siya sa kanang panahon ba. Kay naman po usahay basta kaning naay okasyon ba like for example kanang tong sinulog kaning Pasko kusog siya. Oo. Pero naay panahon pod niya mo hinay siya mo nang pila man pod mo hinay panalitan. Kanang mingaw. 5 kapin, 4 kapin. 5,000 ana. Oh. So di malasa ining kalakiha ron. So ikaw Alexander, ikaduha naman day kuno na hitabo na away mo sa tindahan. Ngano man niya imo mang sulungon pod imong asawa sa tindahan? Nag-away ni attorney pero ako manapat niya ako isang mo asawa itong niagi na mo lalis ako manapat niya ito. Katulad hitabo attorney, hindi tingin ko taligid nga akong sumbago ng iyang buktong kay laki ko sumbago nung tinuod so yung nahitabo ka siyang buktong. Ngayon dito siya na ako attorney, kusog-kusog lang pagkawakliha kaya ilog ni sa cellphone mo rin yung tinuod attorney. Pero ngano ni hubag mo ito niyang bukton? Sumbagan man ito niyang bukton? Ngano man ito? Nahinay ka ni mo? Wala ko na ko intensyon attorney nga sumbagon din ako kay intensyon ako sumbagon di ka mabalik yung buktong bahay gud siya. Tapos ang kuan lang ato attorney ako to kusog-kusog lang pagkawakli kay iluganay ni sa cellphone. Yan hubag man to yung mga asawa in taon to iyang kuan bukton. Nagom gud attorney kay sa pilargoy kusog ta og bahay. So mo ni problema ron panalitan kung ang imong asawa dili mo witness ani og gibutan ta lang makagawas ka unya usao man ni ron og basin hinuon og hinaykan panigbalik ni mga asawa nimo. Di na attorney. Ngayon na kong sorry na saan na ko nga one. Di man gud ko nga manapat gid totally attorney katorang hitabuan waklihan dito na kog kusog-kusog tungod sa pag-iluganay ng cellphone. Kadto dito sa Negros pa nangayo man imong asawa protection order ngano man to imo sang gibunog di sa to panahon na. Wala attorney wala. Nag-away lang niya. Di lang sa gusto ba nga magsigibugad ko dito para may samok. Gusto niya ko niya. Purpose ko niya. Kaning karon attorney, ang purpose ng asawa, mangaya ko ito protection niya. Napugang mo lamang siya nga. Anong rabiri na yung kuhan ako, ilahan di file na ko. Wa man ko gabuhat na nilang mga pamasangin lang kung 5 kagtulis attorney. Ang problema adto karon kay nakitaan ka CCTV dakag screwdriver mo to'y problema. Pero wa man ako nagdala ko attorney pananglit gadala ko screwdriver wa po na ako to gitiyon gusto asawa nga ni declare ko nga hold up ni. Wala asawa ko na ako na attorney di na ko na pwede pulisan ako asawa mura nang kantidara attorney. Ilan Hindi ako na mabuhat sa mga asawa, manulis sa mga asawa. Ilan na laman ng mga butang-butang nila na kung sala ba para gini. So away ra gyud tanin niyo ni magtiayon. Ni-apil na lang, ni-apil na pero. Sige, saon taman, mo man ning hitabo aron. Sige, Tony, salamat kayo, Tony, sa panahon ngayon ng hatagad panahon nga makasaysay mi sa tinuod. Salamat kayo, Tony. Kumusta lang ko sa asawa na alya? Diyan naminaw ni mo asawa diri Alexander. Sao naman ang dagana ron? Bason lang makasulod pa ni sa makadalaw pa ni sa diron. Suli manig din ni pa dalaw na ko. Sige, Tony, salamat, Tony. Sige, Alexander. Salamat kayo. Moto ang si Alexander Mahigala.
Attorney Ropel, si Alexander. So ang inquest proceedings, Paul, gikuha na day, Paul? Video call na day, Paul? Chief Banis na to. Si Police Chief Master Sergeant Winston Ibanez, Attorney Ropel. Hello, Attorney, may buntag. Hello, sir. May buntag, sir. Unya, kumusta man nahuman ang inquest proceeding? Oh, nahuman na, Attorney. Pinagi lang sa kuan, pinagi lang sa video call. Oh, mao man na ilang proseso karon. Di naman dalhon nga to, pero tanaw sila sa video call lang. Oo. So pila man ka witnesses gyud ang atong ma-present ani, sir? So far sa atong side sa kapulisan. Duha. Kinsa man ni mga witnesses to kadtong tanod? Tong barangay Tanod ug ang gwardiya sa kuan atong perimeter. Nasud man ang Angels Burger God sa kuan. Eric gasoline station. Oh, nag-abang man na sila diha nya kanang gasoline station naa na siya gwardiya. So apil na bantay niya kanang Angels Burger. So ang guard mo ay usa sa inyo mga witnesses? Oo, usa. Oo. Ngano nalangan man mo og pa ubos niya inquest, sir? Ngano to pa man ning huwebes na madakpi? At actually, kuanta, itong Wibis na sa hapon na dakpan, o niya, pagka Friday, is-file na tanan na mong kaso, okay na tanan. Ni-retract man atras man ang iyang asawa, katong biktima mismo, katong tulis kay, nakasabot, kay bana manggod. So, mo to nga, nagkuan pangayo miglain nga kuan nga, special power of attorney nga, katong ilang supervisor na lang, maoy mo kuan, maoy mo represent sa kuan, sa Angels Burger. Nang nakuan na gahapon na nakuan na submit na to niya na angan man ng fiscal og kuan niya mo tong karubuntag na lang na inquest niya. So permiro, sir, ang iyang gipangayo ning asawa na mo to protection order unta kuno ang iyang gipatabang? Actually wala man siya nag protection order. Iyang kuan atong huibi sa buntag. Niari na siya kuyo ang supervisor na report maulagi na gitulis ang kuan niya siya gibunog yang bana niya gipadakop yang bana. Bunog niya so mo ta nagkandag mi sa pursuit nadakpan na mo didto sa Inayawan. So niya ako sing gi-refer sa amo ang women. So mo to nga mo file ta na og bawsi. Unya mo to ni-retract mo sa siya. So wala na makuan, wala na mo file sa bawsi. Oo. Sige, sir, salamat sa paghatag panahon na to dito sa DYHP. Sige, Atty. Sige, salamat. Mayong buntag. Mayong buntag. Okay, Paul. Salamat kayo. Si Police Chief Master Sergeant Winston Ibanez ang naghupot nining maong nga kaso ining nag-ugat lang sa away sa Maragti Ayon. Unya ni ending man sa pagpanulis na hinoon Radyo Man Attorney Ropel. Mo na endingan hinoon, Paul. Purida. Aita ning suha Radyo Man Attorney Ropel. Mura og kuan ba? Na dito na siya igon sa dako-dako hinoon. Pero tay gamaya ka mandara gis istorya. Unya ni abot naman noon ni dako-dako ka kaso. Ang problema ini kadaghan ni na hitabo sa god mo ni problema sa dako ani. Da po dito man ito na repel. So sila rin ani magdiayo no. Ay una yung naibaw. So masabot sa tulad to supervisor ay ang iya lang unta kuno ato Radyo Man Attorney Ropel. Office label lang ba? Office label lang unta to ang iya gusto may tabo. So kung lagi po sa kalagot to siguro po sa asawa atong time. Ang asawa gini ko na kay gusto mo siya maproteksyonan siya. Kay kusog-kusog to baka kuha na sa bana kung mauhon to nga hubag niyang bukton. Nakabungat siya nga ipapreso ko na, ipadakop ko na. So man, barangay label lang unsa sila. Langita magpulis yun, no? So man, inabot sila police station. Lang ani ron, no? Kay giporso naman yun mismanagement. Pila may piyansa ning Rabire ron, maunalay ang damo ninyo Angeli, no? Onya, or inyo kunong ang history po di Chief Ibanez, nako, pwede na kung na mabalik dito si Angeli sa ila opisina. Unya mo hangyo. Nga ma-atras Japon bud ba. Ana na lang kuno sad ang buhaton ni Angeli kay nasangat naman nila. So adto na lang kuno dito magpakiluoy na pod sa opisina. Mauna sir dili na lang ako ikuan jud maluoy mo ayaw na lang ipadayon sad.
Oh. Okay, namay tinong. Actually, kuan na og ilang ipadayon gud niya, wala naman ning main victim ning hitabo, dili ni basta-basta sad pag prosecute ani Rajuman Paul actually. So, pero mo take time ni kay mo follow man tag procedure aning kalakiharon. Tinood na nga pinaka the best ko no. Ato lang dito sila Angelin, pagkakilo lang dito. Anak na lang. Kuan po sa atong kapulisan diri. So igura man sila nagtuman sa ilang mga trabaho, Rajuman Attorney Rupil. Mao gyud. Pusuan sa kaso gyud do na may pagtumugos na gyud sa mapayal ang kaso. So, ilan lang sa giporso. So mo ni Rajuman Attorney Rupil. Agi ka na lang diri sa Waterfront Police Station 3. Kauban ako si kasamang GC Sumampong. Ako inyong Rajuman Paul Lauro, DYHP. Tatakaremen. Radyo mo nationwide. Okay, salamat Rajuman Paul Lauro sa imong report. Sumo ni Angeli sa unta man ning mo man hitabo agyod nya kini imong bana murag dunay pay pagka napabadlong pud mo gamay no sa inyong pagmantiayon no. Ang problema lang ron inyong away magtiayon ning kuana although murag kuyo-kuyo sad kay physical man sad lagi unya na hinaykan ni ron nga ang napasakang kaso kining rabire. Muna nga mura kag nagbasol na po hinoon sa pagkakaroon aning kalakiha. Magi na attorney. Oh. So tingali kuan siguro ni kini ni ang mga pagsulay ni ninyo magtiayon o kinasi mong banasad at least tingali panahon nga makagawa siya kuan gyud siya kinahanglan i-rehabilitate niyang batasan siguro sad tungod ining sitwasyon nga kadaghan naman kama nangay kag protection order to sa Negros unya karon diara sa Cebu mao puning hitabo aron so kini ni ang atong tan-awon na sa ang proseso ug buyon ta og settlement panalitan ani pagkakaron dayon posible atong ipalanat sa ang pipila ka pagdagan sa mga adlaw para papugna-bugna lang sa nini mga sitwasyon although ug mosugod gyud ang kaso unya di gyud kamo testify na dili ni basta-basta sad so ana na sa ato lang istorya og dugang ni gawas unya ha sige ato na sa ikuan dito sa kuan ni paabot na sa dito sa gawas kaya wala maistorya na niyan taon. Oto mahigala si kuan Angeli Grapa mga sukid tigpaminaw nga atong bisita ro nga buntaga mga kaigalaan ato mong gisuta mga higala unsay background pero og kini dako maning factor ning iya kaysa man main witness mga sukid tigpaminaw nya kada bang hinaykan ba kining bana po dinday kin adtong binuhatan mo bag kanang mo na imong gibos sa asawa to na igo na hinong kas dako-dako hinong kaso kining asawa maoy primero nga kuan gyud nga hugot sa iyang kuan ba kay kadto ni hubag niyang kuan day nya ang background ani dito pas Negros do na nay protection order so do nay kakulian gyud onya di pa po ni permirong higayon day nga gaaway ni sila mahigala to sa kuan inana ka kuan ba physical kayo ga mga panghitabo nya kining bana karon kito naman sa prisuhan indekin day ngayon nagpasaylo so dunay kakulian so ang mahitabo ini og mapikiluoy na sa dito mahigala nga kuan isitol ning kasuwas pagkakaron dili ni ba kuan pa kay na naman na pasakan naman ni mga kaigalaan na naman is piskalya so sunod ani kung nahalay ikapiansa da mo piansa mangitag ipiansa ang problema ini guwa ikapiansa day na kanang iya lang mga istorya mahigala nga kuan maglisod man na mo de tagam ning bana gid aning kasamang kini hitabo aron ako lang nang giagi katawa mga higala pero actually nigabot ni sa aktual nga kaso na ngadto na ni maahag yun kaya may main witness pero by procedure mga kagala na mao gini tug sa nagprisuhan gini ang bana sa pagkakaroon nakatug naman nagpipila ka mga adlaw mga sukit paminaw niya karon madugangan pa ni og daghan pa mga questions ani no so tanawon ni mga kagilaan kay hasta mga teknikalidad apilon po na og question karon gani nakatug man nga upat ka gabi mga kagilaan pero ang gravity po siyang gihimo dai bisan pa og kuan kini gud ang paglampos ini kasuha dili ni kuan tungason nga kaso ba pero nahuna sa pulis ato lang ining pasaka kaso kay kuan kini magkapuyo ning prisuhan pipila ka mga kuan mo tagam ni dito indekin mo nahuna na kuan dito okay kada mo inaning sitwasyon na basad nga wa gani say kuan trabaho niya human nang haras po sa asawa dito mga higala kay kini ato na kuha sa istorya sa asawa nga na kuan lagi kini ni ang napasakitan po siya in fact nihubag ni iyang bukton mga sugid paminaw
Katong supervisor igo ra sa may tabang gyud kay unsaon ta man nga ani man ning hitabo. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tatak RMN, radyo mo nationwide.